Hello mga mix, may adlaw karon na napunta diri sa moang bukid sa moang gumahan. Lahi na po ni siya nga area agatong sa niaging na nagkuan ko sa abot sa guma. Karon na nabi diri sa gumahan, mga bonomi sa moang kagumahan. Tapos amoang mo ni among guma. Tapos karon galukdok ko og 50 kilos nga abono para among iabono sa among guma mo ni oh. Tadan. Tapos karon mo ni among kagumahan. Karon naan diri sa gumahan nga among abonohan. Kana kuyog na mo na og abono. Baldiri ang gibit-bit. Tadang limpyo. Limpyo kay ni mga migs kay gi-sprayhan man ni siya. Guma. Daraag tadloy. So ag sa niagi tagok ra tong naa karon mo na ni ag scrap. Dan tatas lang punuan. Dara kini mo dako-dako gini nga scraps mga migs. Gahapon ra ni siya gisanggutan tapos karon wala siya gisanggutan. Karon makapahaway. Halos tanang guma na diri mga migs na sanggutan na tapos mga gagmay na lang ang wala. Scrap. So kabante mo nga murag daghan kay siya tungod kay bading ni siya nga guma, kusog-kusog ni siya motagok. Kana diha tanan amo na siyang abunuhan karon aron mas mukusog pa gyud siya og tagok tungod kay ting-ulan karon, so pwede kay siya na maabunuhan. Kay dali ra mo sunop ang abono. Tulo ka kuan lata. Dili sa kalata og tunga, tagtunga pa kada bangag. Ah, Dayon, yan na pa mo sabot og manok. Dayon ang wala sanggote usara. then tungaon na lang duha ka kuan. Tulo ra gyapon ko tunga. Out. Ah. Tunga ra tay kada bangag. Oh, magbangag ka og tulo ka ko. Tunga ang isa ka bangag ang. Kurot ng abunog. Gayo mo bro. Tunga on de. Kana kahigo niya aron malimpyo ang butanganan sa abono. Kaya para inig mabutang ang abono sa yuta, dali ra siya masunop kay mabugnawan. Ang distansya niya gikan sa punuan usa ka metros. Kay ang gamot ani tag-as naman, so lagyo na pud kayo og abtan ang gamot niya. Tapos ang sukod niya tag tunga sa lata. Kada tapok tigtunga sa lata, tapos sa usa ka punuan mahimo siya og usa ka lata og tunga kay gitunga namo siya into tulo ka tapukan. Pero nakadepende po na siya sa imuha og bisan pa og 5 nimo siya katapukan. Tapos basta ka importante ang sukod niya usara siya kalata og tunga. Kana inyo makita kana si JJ. Say hi JJ. J. Dayon si Dudong ang kauban. Dong. Si Dodong Dimitrio. Og kato ganina si Papa to katong naka green ganina nga nagstorya.
to dito siya nasa unahan. So karon mga migs mo ni sandok sa lata mo ni siya, mo ni isa ka lata sa family sardines nga tinapa ang tawag na mo. So karon maghawan ta, for example ani kani siya nga guma nakabantay mo gamay pa kay siya, so usara ka lata ang ato ang ibutang ani tungod kay gamay pa po ni siya og mga gamot, so dili ra kayo inana ka daghan nga usag tunga ang iyang kinahanglan, so pwede ra isa ra ka lata. Magbangag ta aron maghawan ta aron kabutangan sa ato ang abono. So mo ni butangan lang nato og tunga katag na to. So napay nabilin tunga, so maghawa na po to diri pikas kilid niya nga tunga og metros ang sukod gikan sa iyang punuan. So mana so bali na po tag laing punuan mga migs. Karon kung kabantay mo ang kanang gumaha gisanggutan siya, so usag tunga nga abono sa lata ato ang ibutang. Ngayon, tunga sa lata.